Okay, may mundo na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mundo Philippines, may mundo world, may mundo universe. Ano na po kita mga higala, dinig atong tulumanon sa kahanginan, si UNA, Katekisis on Air, o ako lang gihapon kini yung ubus nga alagad, Reverend Padre Edwin, Akademya Akab. Makiguban na usab kaninyo sa lain na po nga edisyon, dinig atong tulumanon, ikaw ang imong bagto. Abino, adlaw karon nga Lunes, Pizza 26 na kini sa bulan sa Hunyo tuig 2023. So padayon kita sa ato ang mga buhatono ni ining kamudtuhon. Abi na ato na ang ating bayaon di ay ugmayong munto ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ang ato apod nga station manager din ha sa Actin Basay, si Brother Elmer Lugatiman. O ang tanan gyud nato nga mga kaigsuunan nga naminaw karon ini nga to ang programa. Abino ani kita mahigala sa ato ang say ari kita sa ato ang CBCP News, balitang simbahan ini kamudtuhon. Kadaghanan sa mga estudyante sa mga Katolikong tuluhaan giinga-ingon nga supak sa mandatory ROTC. Kini ang nahimong resulta sa usa ka survey nga gipahigayon baguhay pa lang. Pahinumduman nga si PBBM or Presidente Bongbong Marcos miduso ni ining mandatory ROTC ngadto sa mga kongresista ug mga senador sa balay balaoranan. So parayon karon ang pagtimbang-timbang no kung angayan ba nga ibalik no ang mandatory ROTC alang sa mga college students. Balita gikan sa Vatican, Pope Francis mipadala og kinasing-kasing nga mensahe ngadto sa usa ka 17 anyos nga dalagita nga natakbuyan og seryoso nga balatian. Matud pa, ang maong dalagita mipadala og mensahe ngadto kang Pope Francis nagpahibalo nga dili lagi siya maka-attend in town sa World Youth Day nga ipahigayon dito sa Lisbon, Portugal tungod lagi sa mao niyang sakit. Tungod sa dakong kaluoy, gibalusan siya sa atong talahorong Santo Papa o mga makadasig usab kaniya nga mga mensahe. Baog kadto ang mga balitang simbahano ni ining kamudtuhon ug padayon kita sa ato ang mga buhatonon. Ari kita mahigala sa ato ang Saint of the Day. Aboy no ang atong Saint of the Day karon June 26. Walay lain kung dili si matud pa diri sa atong listahan Saint William of Vercelli. Aboy no kini si Saint William of Vercelli. Natawo siya na antong 1085 o ginaingon nga namatay na antong 1142. Kini siya nahimo kini siya nga usa ka ermitanyo dito sa Monte Vergine. Yang nahitabo kini si Saint William nakadani og daghan pang mga gustong mahimong ermitanyo. Gani tungod sa kadaghan na nila nga gustong mahimong ermitanyo, nahulma ang gitawag na monasteryo. Ug so kaniadto nahimo nang magtutukod sa ubay-ubay gyud nga mga kining gitawag natong monasteryo kini si Saint William of Vercelli. Kapano mo unsay kinat sila og William? Ang kinit sila sa William is Guillermo. Guillermo. So may kang Gilier, dili no Guillermo. Ano? Okay, unya namatay kini si Saint William na antong Saint 1142. Unya giilan siya og William of Monte Vergine. Wala, padayon ta mahigala sa atong mga buhatonon ining kahaponon. Bino ari kita mahigala sa ato ang gitawag nato og pagtulunan. Okay, so dari kita sa mga pagtulunan mga higala na what are the things what we should do and not do during masses, before and after, during and after masses. Ganyan, ano? Abi no, ginaingon nga 1 hour before the mass, mag-fasting na, tadili na tamukaon. No, in order nga makuan gyud, matud palagi, ma-prepare gyud nato ang atong kaugalingon to receive Jesus in the Eucharist. Dili ta mukaon, dili ta mamahaw. Pwede ra tubig o medisina. Pero ingon nga mukaon nagyug kag mo snacks nagyug ka di pwede. No, one hour before. Number 2, kung lalaki ka nya mahiligon ka nga magkalo tungod kay medyo jutay na lang imong buhok,
imo ginang tangtangon, no, kung sulod kag simbahan. Yung number 3, no, diha sa simbahan kinahanglan gyud ka nga maghilom, no, dili ka magsaba-saba, no, kay ngano man ang lugar nga imong gisudlan kuan man lugar sa pagampo, so dili ka magsaba-saba. Unya kung mag-istorya-istorya man gani ka sa imong tapad, ayaw kusga imong tingog, no, ngano man tungod kay makadisturbo man ka sa imuhang tapat o mga kaubanan sa simbahan, no? Kung may istorya magani ka, katoryo mga importante kayo, mga essentials na ba. Nga ikaduha, ayaw og balon sulod sa simbahan nga mukaon-kaon ka in between, no? Mukaon-kaon ka din ha og inom kag soft drink samtang nagmisa. Pwede ra siguro mga bata, mga bata, no? Pero kung pananglitan og di gyud nimo madala kay wala kay pamahaw nya gutom na kakaayo, pwede kang kanang mo kaon dito sa luyo o mugawas ka sa simbahan. Okay? Sunod is kung maulahi gani kung ikaw may pinakaunang moabot, no? Ayaw lingkod sa kilid o kilid sa piw. Anha gyud ka mo lingkod sa tunga. No, panalita no muni siya ang piw. Ayaw lingkod dapit diri. Anha ka sa tunga mo lingkod. Nganuman aron nga ang mga naulahi dili ka mabalda, no, panlitan ikaw sayo kang naabot og simbahan, ayaw lingkod sa daplin, ari ka sa tunga aron nga ang niabot mo join ta na simo ana magkatuol ana hangtod nga mapuno. Kay kung inyo nang ana mo sa daplin mo lingkod, ang mga maulahi dili na makagi. Klaro ba? Okay. Unya kung ang inyong bata kuan medyo may pagka kining gitawag og sabaan gamay adto ra sa lingkod sa luyo. Ayaw mo paatubangan no bata no magburdo-burdo sig dulo dalagan adto ka sa luyo. Klaro ba? Unya kung doon na tayo cellphone, kung mahinlan nga ibutang sa silent mode or palungan na lamang na. No nya ayaw og samtang nagmisas ang pare ikaw po nagsige po kag text din ha or nagsige po kag tanaw-tanaw og basketball sa imong cellphone, dili gina sa mao. Okay? Klaro? Hala no? Dinihin na lang una kita kutob. Ako lang gihapon ang inyong ubos nga alagad. Reverendo Padre Edwin Academia Aka. Manamilit usab kaninyo og maayong mudto Pilipinas.